arita sa Galatia, no? Galatia chapter 2 verse 15. Ning siya der. Ang title diri na yun, Hudyo o dili, Hudyo o dili managsama nga maluwas kon mo to. Hudyo daw o dili maluwas kon mo to. Nataw kami nga mga Hudyo ug lahi kami sa mga dili Hudyo nga giisip namo kaniadto nga mga makasasala. Apan karon nasayran na namo nga gipakamatarong sa Dios ang tao pinaagi sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus ug dili sa pagtuman sa kasuguan ni Moses. Busa kami usab mga Hudyo mituo kang Kristo Jesus. Dili lagi siya aron pakamatarungon kami sa Dios tungod sa among pagtuo ug dili tungod sa among pagtuman sa kasuguan, kay wala gayoy tao nga pakamatarungon sa Dios pinagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Karon kun sa among tinguha nga pagkamatarungon kami sa Dios pinagi sa among pagkahiusa kang Kristo, makita nga kami makasasala, nagakahulugan ba kini nga si Kristo nagatukmod sa pagbuhat o sala? Dili gayud. Apan kun balikan ko na usab ang pagsalig sa kasuguan nga akong gibiyaan, ako na ang nagapamatuod nga makasasala ako tungod kay gilapas ko ang kasuguan. Ang tinuod pinaagi sa kasuguan nasayran ko nga dili nako maangkon ang pagkamatarong pinagi sa akong pagtinguha sa pagsunod niini. Ug karon nga dili na ako ilalom sa kasuguan, gawas nun na ako nga magkinabuhi sa Dios. Namatay ako kauban ni Kristo sa krus. Dili na ako ang nagkinabuhi karon, kundi si Kristo na ang magakinabuhi kanako. Ug kining kinabuhi nga akong kinabuhi karon mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nagahigugma kanako ug naghalad sa iyang kinabuhi alang kanako. Wala ko gipakawalay pulos ang kaluoy sa Dios, kay kun ang pagtuman sa kasuguan mao ang pamaagi nga pakamatarungon sa Dios ang tao, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. So ingana no, walay ko anang kasuguan kundi ang atong pagtuo ngadto sa Dios mao ang prueba nga kita doon natin pagtuo maluwas kita tungod sa atong pagtuo. So salamat kay sa Ginoo niya na pinagi kang Kristo Jesus nga gihalad yang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo. Nalangsang na ako kauban ni Kristo dito, kauban ni Kristo dito sa krus. So gilansang na ako makinaya tanan na daog na ni Kristo dito sa krus. Bisan sa mga balatian, bisan pa man sa kalisdanan, tanan nga makasakitan, gilansang na dito ang daan nga kinaiya. So bag-o nang binuhat karon diha kang Kristo Jesus.